Og salig pud sa kahitasan kay katanan nimo nga pagpaningkamot, tanan nimo nga paghago naag binay kapalit. Ngano man nga kita nga naningkamot ta daghan kita giagian murag wala ka kasabot ba nga instead nagsumikap ka sabay naman noon tanan no. So normal ra gyud na kay og tanan pa siguro or dali ra unta dapat tanan unta nakabot, diba? Dili lang na sila mosulti sa imuha karon ang nga successful daragsar kay mosulti ana og motudlo sa imuha kay ang uban gisarili na lang nila kay instead nga mosulti pa sila sa imuha nagniga naman dayon ka mga tagaan ka swerte ka kung nakay nakaubay nga tudluan ka alalayan jud ka og unsa wa man kakasabot sa permero pero go lang good ayo lag undang masabtan ra gyud nimo ang tanan kay ang tanan bitaw na ay katuyuan tanang panghitabo na ay katuyuan kanang pagkabot sa income kanang 5 digit 6 digit 7 digit naa man na siya challenges ayog tuuan ang uban nga wala daw challenges dili ko mutuo ana kinsa ba yung nagsulti ana nga ang pagkuha sa pangarap dali ra kaayo mas dali ra na siya kapag na-develop na imong mindset unya anad na pud kaayo sila mong dali na lang dahil kay sulod sa ila lalo na kung 15 years na silang naningkamo 10 years so hustler na sila mga bisag unsa nga negosyo ila ha pwede nila isabay kay kaya naman nila good mag-build og income stream nga daghan niya kung ikaw mo pay pagsugod niya nya sunsuon po kag daghan pwede mong giapila niya kaya na dai nimo mag-focus pa jud ka na sa isa unya og makaya na nimo og unti-unti na halimbawa diri sa pag-vlog o mo nga nag-focus na diri kay wa pud ta ka kuan kay sila abot na sila sa dakong income nga kita na pa diri syempre maminaw pud ta sa mga nauna kay lahi biyan akong negosyo imong giatuan lahi pud ang challenges imong pagagian og diri pud sa lahi pud ang challenges diri imong i-challenge ka diri sa FB po mo kuan nimo mo testing di ba kung dili ka makapasa sa iyang mga roles mo nga mapildi kita mo ana ra gyud na siya no. So, I need Tokyo Blood Time plus vitamin C. Diha sa comment section.